Kusog mo buto akong binuhat nga lutang. Daw, tingnan ako ba? Ako suga mo buto ay. Klaro kitong bala ba mula post dito sa universe. Kusog kayo ni pagkabuhat niya akong lutang. Kini may gwapo nga bala po doon. Ika lang sa kalendaryo ba? Kananggikan pa sa January hatod sa December nga papel. Ato nang isog-sok nili sa lutang. Para kusog mo buto. Saan mo ito nagbuto-buto ron ba? Ay si Jikoy maningatay nagdulag lutang. Tig-uso lang ba rin sa lutang ron? Kusog yung kayo mo buto ni. Daw? Lapo sa Pluto ang bala. Hala, napadilutang si kuya oh. Uy kuya! Uy kuy, napadi kay lutang kuy. Nakakoy lutang diri. Kusog na imong lutang. But lang, wala mo na distingan kuy. O kusog ba? Na, uplok siguro na kuya ba? Wala siguro ni mo natarong agbuhat. Wala man gano'n ako nagibuhat. Gipalit raman ako na sa Gmall. Palit-palit man ka na oy nga. Dali raman kayo nabuhaton. Wala pa'y swerte. Uplok yun ang imuha ba? Di pa rin sakwa oh. Piti, kaayo. Ali diriya. Bakas ganay ta, dali. Gilaw, tingin na yung mga ko. Sibog ko, sibog. Sibog dito. Lingkod ko. Awa. Gilaw. Suga, uy. Kuha daw. Tingin na nang kuha. Tingin mo ako ya. Usog ba na? Suki na ba ako ito? Uplok na pinalit. Dugdugkon man na. Dugdug ka. Dili mong ulo ka na oh. Ay, kinidi ay. Sa bangka ay. Binago ka kong ulo. Kamu Ano ba anak? Sige. Iko! Ang kameraman! Galas daw. Ayaw na pila ng kameraman kuya. Masakitan na. Uyog ang kamera. Wala mo matiyo agad. Boss, sorry kayo boss. Okay. Kanang kuya. Pila po'y palit mo ng lutang ni mo sa Gmall kuya. Ay, kining lutang. Pilapit na ko. Kalimot man kuy. Walang tag 20 lang. 20. Bantog na di uplok. Kini ako okay mabaligya sa kalibo kay paka kaayo oh. Wow! Sugay mo po ito si mga kuy. Bailot ako kuy. Dili kong baylo ay. Hinay, man kayo nakuha ako ang kuhan uy. Baylo ko sa mga kapoy. Bakit kong buhat aniya. Piti biya kayo ni. Dili ko makikambyo ni mo ay. Gusto ka tistingan ani kuya. Kailangan lagi ng tubig ang kuhan kuy. Lawayi. Oh shit! Lawayi na. Away ya, gusto ka matisting ani sa lawas. Ayaw! Ano ba? Ayaw, takit kayo na. Ha? Ayaw! Sige na kuya, tistingan na to ni si mong lawas. Ayaw kuy, nagtitisting po na ako nakuha si mong nipon. Unsa man ni oy, wala man sa tay matistingan ani atong lutang. Pabutan dai mo kuya. Oy, blok man dai na tanawa ko. Wala! Pangit ka kabuan oy. Naduha na sila yung nailutang bay. Uso siguro karong ng lutang. Matay mo rin ako rin yung lutang karong diri ah. Sa kang hiram ko sila ha. Matisting daw ko bay. Uploka po na yung sagbay ni uy, patistingan daw ko na daw. Tisting, pagpalit ito iimaw. Ayun patistingan kuya. Pagbuhat ito imuha damulag. Hiram daw siya kuy. Sige, pera mong ka na mo. Pero, iya tirahan siya na to siya. Sige kuy, tistingan ako ah. Sige. Saan mo na yung dira? Ay, wala ay. Gusto man kaya mo hiram? Oo, gusto kayo. Pero man ako ba? Sige, pera mong ka na mo. Pero tirahan siya ka na mo. Sakit kayo na, hindi kuy. Sige na, patira na. Para makahiram ka, ani ba? Sige na, Dam. Isa naman may katirahan, Dam. Gani, uplok bang po ni. Wala man yung sakit na guwapon. Paanit mo kapag kapalitan Gmall, oy. Sige, isa lang nga. Pero asa mo yung tapita itira? Lain pa, itira na mo si mong lubot. Dapat sa'yo mong likod. Sige na, Dam. Subuhan na mo sila na. Katraon na ako kasi likod. Ano na, Dam. Sige, ubuhan mo sila tinina. Wah, wala. Hindi ka na sakit lagi. Pantay, bitog sakit, ha? Dan, talikod na, kuy. Ikaw na. Tingnan ako na ikuang-kuan yun. Kilutang mo ni na. Tingnan ako ni. Di na bala-bala, na ni baladan. Kaya lang, ha? Tanawa, kuya. Push man. Yung plok na. Bang! Uy! Asakita, uy! Wow! Pilit akong bala, bay! Isa mo na yung mga kuya. Hinay mga kain na. Ano ko yung mga sige. Naya lang kuya. Agay! Sakita to, kuya! Bang! Yate sakita to, eh! Pilit, eh! Mabalsar sa kubi! Siya na daw, kuy! Bahala ka na. Bahala ka na!
Las kawag ni mga Wednesday. Sakit ka ulikod mo. Balik mo na rin mo. Uy!